Pwede una sila ngayon Diba, muli. ikaw ba hawa diha. Ay, nagsige man kagkuan, nagsige man kaglangas. Dili na lang mo Balik ko ngayon balik. Ikaw ba hawa diha na unsa mo taong ka. Hawa din na magsige man kagkunkuan, sige man kag apil-apil noon, bawang ka nga interview ta diri. Ako na. Diba, ikaw ba hawa diha. Hawa diha ginan kag interview ta, hawa diha ba? Ganina pa ka ginanti ka nga hawa. Hello, what's up mga idol? Naan mi sa Mr. Toledo karon, Kuyo Bintulo kay magsamok-samok na sa Magsamok-samok mi oy diba? unsa. Magsamok-samok mi sa mga katawhan diri kung unsa gyud ang reaction ko ug amo ning masagpaan. Nawa ning mga reaction sa mga babae ug sa mga lalaki ron. Let's go. Whoa. Hi miss. Pwede ta ka interview. Nakay ko. Wala man. Wala kayo. Pwede na ta ka interview. Magsipa ka mo Erika. Erika. Pwede na ka interview mo kadto. Okay ra. Kaya napay ka kuan ba kanang unsa may imong kasulti karon nga nagiram extra ilong kama so sa may katambag nimo dai. Dapat na unungon. Dapat unungon gyud no. Dapat unungon no ano. Agay klasa ngay unungon na siya. Ay sa. Kay kanang itabu agor gidaghan mga nadamay guro ni ba. Lagi nadamay sa gira no. Luoy kay mga tao. Luoy kay mga tao no. Pero unsa man imong katambag sa mga katong mulargahay o mga padong sa gawas unsa may katambag nimo. Dili na lang sila madayon ng larga dito. Di na sila mo dayon og Kay lang. kuya man. Kuyaw kay no. Dili gyud na angay sa budayon na kay kuyaw kay na gyud. Ay sa duha unya ra tika interviewon. Dai sa unahan ko niya. Unahan sa ko ni. Kaila ka to? Wala biya. Ha? Wala ko kailan. Wala kaila to. Kung kailan mo dito kailan. Okay lang. Unya unsa may katambag nimo dai kanang unsa man mularga na sila o mubalik sila diri. Di na lang yun. Dili na lang dito sila malarga. Dili na lang mo. Maadtod. Dili na lang mo. Balik ko ngayon balik. Ikaw ba hawa diha na unsa mo taong ka. Hawa din na magsige man kag kunkuan sige man kag apil-apil noon bawang ka nga interview ta diri. Interview mo samok man noon. Ano? Usa pag yun ay kanang usa man nakay mga relative jud ay. Nakay mga relative wa kay relative dito. Ay joke ra. Sir. Pwede ka interviewon ka dito, sir? Nakay giwat diri, sir? Wala ra man. Wala ra kay giwat. Okay ra yung interviewon, sir? Okay ra. Pwede marog, sir. Interview ta gamay, sir. Kanang ban sir ba kanang usa may kastorya nimo rin about sa kanang gubat ron sa extra Ilocama, sir. Usa may kastorya, sir? Dapat unungon na lay kay uy kay mga bata dito. Duwi kay mga bata, no? Duwi kay mga bata. Angay yung tanak. Unungon na gyud na. Ate si sir, Unya, unsa man yung ikakuha nimo? Samot na atong mga OFW ron nga nadayo ron, duoy kung kayo unsa may kasulti gini mo nga Na poli una lang na sila. ha? Poli una lang. Poli lang pali O na mauli. Ung angay gyud na muli sila. Pag yung gyud na. Ano tayo? Interviewon ti karon sir. Sir, interviewon ti karon. Ano? Ha? Wala ra. Wa kay lana. Kanang kwan sir, unsa may katambag nimo sir nga luoy man kay mga bata ron sir nga daigo man sa uban nga daghan man mga nadamay mga bata unsa may katambag nimo. Hindi nila lagi nang kuano ba? Tanang Sila ang unong na. unungon na nila kay uy kay mga bata. Luoy kay mga bata. Inunong na. Ay, angay ginunong na ka ba? Ay sa baha. Ikaw ba ay siglang nga nganong moari man ka nga ginanti kag unya ra ka. Ginanti ka sabot ginagunya ra ka interview kung di ka unya ra ka. Magsige mo kag kunkuan on. Ay sir. Nya kanang ikaw sir nakay mga relative dito sir. Wala kay relative dito. Bisag mga kaila sir wala sir. Wala kay kaila dito. Ano ba sir? Joke. Sir, pwede yun. Pangutan na? Kaya lang mutan na? Pwede na? Nakayuwat rin? Wala. Wala kayuwat? Pwede na may interview mo pwede? Pwede na? Kasi nakayuwat wala ka? Wala ra. Saan may kastorya sila about sa tanan na Israel ron sir ba? Mas ka nag-away na sila kung gusto mag-iubahan mo na. Kung saan may kasulti mo? Wala yung katambag lagi, wala ko kita nilang mga kalihukan na gagot. Kalimutan lang mo, kapit naman yung Wala ko kita wala kay kastorya na nilang Ako di tanaw ko. Kita ko na sa TV. Ate. Dalan ka. Wa jud kay katambag nga luoy mo kay na mga OFW karon naglima naman sa mga kastorya. Sila na mag-iwan na kay sila rin pa na ilang mga trabaho po kay tao. Tay lamang ka nilang. Pero nakaibaw jud karon nga nagbumbat. Ako kaibaw ko ano eh. Kaibaw ko kita taro sa TV na. Kaysa tagbuhon ti karon. Wecha, tagbuhon ti karon. Away dyan. Okay lang. Okay lang. Okay lang.
Unya unsa may katambag mo karong mga OFW mo adto sama sa nagira man to unsa may katambag mo di pareon sila patuon sila dito di na lang gyud dayon. Dili na lang siguro dahil kay Murag apil gid sila ito. mga apil di sila no. Di, pwede una sila. Ngayon, Diba, nabuli. ikaw ba hawa di ay nagsige man kagkuan nagsige man kaglangas. Nagsige man kaglangas di nang kagunya ra ka pagkabiyuhan magsige kag langas. Nagunya ra ka ba unya ra. Kagnaon nimo eh. Wahi man kayo ga. Di na kugunya ra. Pero malipay ra ka nga makauli ang mga OFW natin to. Oh, siyempre. Siyempre, no? Wala nang ego. Di na mangikil. At joke ra. Ay nis. Nagos sa mo diri. Nagpadagat ra. Nagpadagat. Yes. Nagpa-signal mo. Wala man. Ah. Kuan na ka ng hangin na kayo. Pangin. Pwede rin interview mo kadiyot, okay ra? Yes. Okay ra? Agsay pangan mo day? Rhea. Ria, ikaw? Syra. Saira. Taga diri ra mo? Sa planta. Sa planta. Kanang okay ra mo interviewon ako kadiyot ra? Yes. Okay ra? Unsa man yung kastorya about sa kanang gira ron ba sa kanang kwan ba? Israel ug Hamas ba? Unsa may kasulti ninyo? Kanang dapat lang lubya ka nabunungon na ba kay dagan sa kay naapektuhan sa mga kadagi mga inosente. Ang tanahunungo na. Ay isa. Ang saday. Kanang dapat na to kanang munungon ba kay mga inosente gong tao, mga bata, Mga bata no? Ah. Mga ikaw rin. Oo, unungo gina kay. Taysa dong, ano ko siya, interviewon ti karon. Ikaw rin, sa istorya naman. Tapos ganun mga loy kayong mga Looy, kwan. gano? Luoy gano nga. Ano? Luoy mo jud kay na Taysa, sila. taysa, di lang sa kahadya sa kahadya. Unya day kanang nya karon na narbaho naman ang uban ron, unsa may ikastorya nimo? Narbaho unsa may gusto pa sila nga mo muadto pa sa abroad or di lang sa unsa may istorya mo? Di lang sa unsa man. Murag dili lang sa guro kuya kay Dili basi na lang. mapil sila ba wata kay bas panahon. Maapil sila no. Makangin na mauli sila, mauli. Ay isa ay sunod siya, sunod lang ka interviewon ti ka. Ay la tanong. Ulo. Ha? Ulo. Umo kay lato. Ulo kay ila na iya. Umo kay lato de. Taysa. Og sa imong kwan pero na may mga relatives dire sa kanang Israel or Hamas na may mga relatives dito wala. Wala. Pero dapat ginunungan Ako na. Diba, ikaw ba? Hawa diha. Ginan ka interview ta, hawa diha ba? Ganina pa ka, ginanti ka nga hawa. Ka interview ta, samukan kayo, hawa ba? Hawa, di kay mag-isigkuan. Pero, day, kanang okay ra mo nga, kanang if ever nga, na mga mo abroad ba, padung dito sa Israel, pwede pa, okay ra ba sila nga, para ninyo, okay ra ba nga kwan? Para na kuya, murag ayo sa guro kay basin niya, ta kay basa panahon ba? Kay basin niya mo kalitrag kuan. Ay, joke ra.